Kinsa man ni siya? Ikunsa man ni siya nimo? Naanta siya ay tuyo ni mo pa. Igunsa lagi ni siya nimo? Kuanong ta, sir? Ayaw sulti-sulti diya. Dili ikaw akong gipangutana. Excuse me, mula ka una ko. Kuya, ayaw sa lakaw, please. Abigail, wa pa nimo tubaga ang akong pangutana. Igunsa ni nimo lakiha. Tubaga ko. Akong boyfriend pa. Unsa? Okay. Sulti ko. Unsa man inyong tuyo nako? Oh, anong di mo maningog? Sir, mananghid unta mi? Mananghid? Yes, sir. Mananghid unta mi nga magpa-kasal na mi. Gusto ba rin akong nadungog, Abigail? Oo, pa. Wa man gani ka magpahibaw na ako nga may boyfriend ka na? Wa gani ko kailaning lakiha. Kundi speed no kini siya gikan. Karon pagay ko kakita nining lakiha. Unya, yanu-yanuhon lang kunyog ingon nga magpakasal mo? Unsa man? Mabdos ka? I'm sorry, pa. So sorry, pa. Sumabdos ka? Tubag ako, mabdos ka. I'm sorry. I'm sorry, pa. I'm sorry. Ikaw mo akong paglaom, Abigail. Abi na kong ikaw bugti sa akong mga pag-antos ni Nimbalaya. Sa akong gipasaan nga cross ni Nimbalaya. Ikaw sabi ay, naghatag ka na problema usab ka na ako. Sultihin ko, Abigail, kung biin ko na sa'yo. Sir, ako nga tubangon akong responsibilidad. Akong pakaslan ni mga anak. I know I've hurt you a lot. So sorry, pa. Sorry? Yanuyanuhon na ko ni mong ingon sorry? You betrayed my trust. You betrayed me. Pa! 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 Si Kuya! Si Papa!